Cagayan de Oro. Kita, Kamorkada. Ang official overall number one radio station. Overall number one radio station sa CBO. Ang sarap kasama sa trabaho o sa school. Retro-retro tawa sa DJs na super cool. Back na back ang mga hit at swak. You know I love it. Number one! Number one! Sangko langit ang amo pasalamat sa imo Kamorkada for making us the official overall number one radio station sa CBO. Sa latest KBP, RRC, Conchar Media Radio Survey. Maraming salamat Kamorkada. Number one! M-O-R! You're all the number one. My only radio. You are my only radio. M-O-R. My only radio. Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka. Congratulations sa mga hopeful. Magbunyi! Okay, mga hopeless, wala gid nagtuong na forever. Siguro kasagara sa ato, dali ra kaayo mo give up no kung nanay nanay mahitabo, ay wala na. Wala na, nagunahitabo sa ila sa babae. Di na ako na siya ko anon mas po. Pasaylo pa din na once a cheater, always a cheater man, ha? Diba? O, na yung mga nga na. I'm sure, sa awan sa ato karon nag-ingon na og, ay, di na pwede sa ako, Master Pops, eh. Di na ako siya mapasaylo. Or mapasaylo pa, pero di na gid may magkabalik yun. Kung kamo si Becca, diba? Pero napayuban nga hopeful gid gyapon kung unsay mahitabo, normal ra na unsa ba ka ha, unsa inyong mga prinsipyo diha about ani nga hopeless nga mga relasyon tawag karon sa mga nakaagi nag hopelessness kanang nakaagi na gid itong medyo naka-try na gid nga murag uy bibitawan ko na gid ni. Hello, may gabi. Hello? Hello? Hello. Signal ni mo, Brad. Signal, ay. Di ka na ako madunggan. Hello? Hello, kinsa ni? Hello. Oh, kana. Kinsa ni? Alan Japon ba? Si Alan. Taga-asa si Alan? Katunanaw ng gabi. Ay! Katong sa batong sawi ba? Oh, ngano tawag naman pugalan. Malingaw. So lingaw-lingawan rami nimo. Lingaw ito sa programa. So naka-relate ba ka or naglingaw-lingaw? Lingawan rami nimo. Masalis kaya. Naagi banta ko. Asa man to nga part nga nakaagi ka? Ang hopeless. Anang hopeless dito? Okay. Kanina naagam ka mo na sa ko. Lagi, unsay managian lan? Hello? Una dito. Hinay imong kwan. Kana. Una, may pa kayo mo relationship, pero pag abot ko sa bulag, comment na rin, galahin na siya dito. Ang isa, galahin ang isa. Dili na para sa una. Kung siya yung gihimo? Kuan, ganing mailan mo na kung babae mo gid ba sa kuan, mailan sa kuwa lang pod, mailan ako kung kuan ng babae ba kaning nagtarong ba sa dili kay kung nagtarong siya
yung tanan ako mga tawag mo sa una, tanan ako tawag, matubag niya, pero karon dili na bitaw, nana ba? Nanay, secret. Dagan kaysa rason na, ako man good, kaning, bisyo ko, nana. So, kano sa ang time nga mo give up na kaunta? Pero, wala pa, kitagaan pa gina so, kaya nagulat na ako, nanggapon ko, naminaw, nanggapon ko sa iyang kuhan, kaning, pag tinuod, bagid ba, na ako, sangi, obserbahan, o, tinuod, bagid, pero, abot sa sila kakuan, wala na gid, nag-give up na yung ito, nakapalom ako, kaya lalaki naman, o, tawag ko sa iya, tapos ang lalaki nakatubag. So wala na. Wala na. Naansiran na ang imong mga daghang pangutanan nga wa gyud mo gini. Una, dili pa ko mutuo kay maabi kasi classmate lang bitaw niya bitaw sa pakato nakatubag. So ako gibutan na gignan mo ko sa lalaki nga. Kinsa man ka anak siya ko ikaw kinsa man ka. Igab ni niya anak siya wala na di sa palong. Okay. So ikaw na nakigbulag or aana na gyud pero nawag din ko siya dayon kuan na ganing nagstorya ako sa lignan niya nagsaba lang ta sa na kaya mo kuan para dili lang natutsa akong patikan. So kung baga mas maayo na lang siguro nga sila nakasala nimo, di ba? Kontra nga ako makasala sila. Di ba? So wala na to sila, pasayloon na nimo sila basta sila ra mo nakasala sa ilang kuan. Friend man Japon din, kano ko mat makig-friend mo siya. Balag. Ana man na, mao man ay importante diha. Kay at least wala kay sala, di ba? Ikaw ra ang tao nga gipakasad-an nila, bahala na sila diha. Ila na ng panagutan ni Manok ni San Pedro. Sige, i-greet na yung mga friends. Greet ako sa mga amigo dyan sa Kwan, dyan sa Kalaanan, silang Aploy, silang Jundel, dyan po din sa Bitas Pagatpat, Bisto, silang Harold, kanan mga palainom dere. I-guard lang ko. Maro tama, masutog sa record lang kong sound sa music. Kaning Kwan, sa Victims of Love. Okay. Sige. Salamat. Another caller po tayo. Hello, may gabi. Magabi po. Oy, kinsa ni hinay sa imong MOR, hinay lang. Di ba lang maabot? Layo na lang, palayo. Wow. Na ma-opera ba ni pagkuan? Hello? Ayaw ninyo kusgi ang MOR ha kay para dili ma-off. Hello? Ay, unsa man sa ni? Robot ba ni? Robot? No. Hello? Go. Sabi ato ba ng network karon? Hello, may gabi. Agay. Hinay sa ninyo ang MOR before mo mutawag kay sakit sa dalunggan. Magprotesta ang akong mga atuli. Bow. Ayan ninyo kusgi kay mag-feedback manggod na. Kaya naminaw ka sa MOR, nanawag ka. So ang sounds gikan sa radyo, mo gawas, mosulod sa imong mic, sa imong phone, yan, nagpaduol ka, or kusog kayo imong MOR, so minimo feedback, magbalik-balik ang sounds. Gets na ninyo na? Nagets ninyo wa? Hello? Hinay lagi imong MOR. O, ginaya na. Pwede ka ni i-off. Sa'y pangalan? Ang takloy. Hinay sa tax. Hello? Tax. Palihog ko. Sasa. Okay na? Gina. Na-echo pa man gyapon. Ha? Ga-echo pa gyapon. Kana.
Tax, taga-asa ka? Tagakuan, Hingog. Ay, gaik ko pa mangyapon, Tax. Unsa man ni nato, Tax? Tagahingog. Palayo gamay, palayo. Hello. Hello, kana. Tax, unsa imong na-relate sa atong drama tonight? Akuan. Morga. Unsa imong gyapon? Ang katong istorya. Oh, sige, great na ka kay morom day gyapon. Unsa din nahitabo sa imo? Okay, great na lang. Great na lang, great. Great na lang kay gusto ra ka mo great, klaro lang. Bigas lang. Mm. Okay, mura to. Thank you. Punta pa, punta pa. Dugaya oy. Bigas ko ni Christian Bagulwa. Bastid gyapon ka to. Kanang gwapo na pero Ay, gwapo dai, gwapo. Mura guong. Mao na. Mora. Mura. Okay, thank you sa pagkuan ha, samok-samok. Bita, salamat sa pagkuminaw. Hello, next. Next caller katong tinuod B katong kanang experience good ba? Hello? Hello, Yeah, may gabi kinsa name? may English si Junard ni. Oy, Junard. Musta man? Okay lang, Master Pupi. Gitrapuan na ni mong luha. Karon ba ko uli, Master Pupi, kaya nangita ko gatas akong anak. Oo, nakaduog ka sa Dear MR. Wala ra bagid, Master Pupi. So ngano nanawag ka? Nakasulod mo yung Master Pupi. So kung masulod ka, unsay buot pasabot ana lugar dayon? Ambot lang? Okay. So mugrit ra ka, ana rang. Great lang ko, Master Pupi. Okay. Great lang ko sa akong mga kauban diya sa Buluan Haon. Nga sa atbang sa firing range nga nakatulog na sila ni. Saan nila pagkanungog kung natulog na? Ay, mata ko ang maglabay na ko. Mata pa di ay. Wala natulog. Si Koy Koy og si Plong Plong, Jan og si Japet nga kuan akong amigo kayo. Kana lang, Master Pupi. Malam to. Oo. Oh. Dayon. Og ako na yung asawa na ay dayon. Okay. Mura. Oo. Salamat sa pagsamok-samok ha. Thank you, Master Pupi. Samukan ni mo. Mamuday ka na kanong sa Dear MR. Tawag-tawag. Samukans! Tripping kaya tong mga caller. Ganahan kayo sila mag-tripping-tripping. Namot lang. Kaya kung ban listeners ra ba, dagan kay gaingon da niya. Unsa man na sila, Master Poppy? Oy. Tripping bagay na ilang pwede imo na silang i-block, Master Pops. Ayaw po, i-block. Grabe sad. I-white lang na to. Hello, may gabi. Kani, tinuod na ka, ni. May gabi ipag Master. Ay, may gabi. Mugreat ra pug ka. Dili ay nakarelate ka Master. Ayan. Asa man ka nakarelate nga part? Kanang hopeless. Hopeless. Unsa man na? Kanang sa kong uyab karon. Nang awayan kay Mas Papi kay tong gamay nga butang kanang dako na kay sa iya ha. Gamay. Ko din nga. Usay ka nang maraming tayo nga. Ay na kay makikibulan niya na kung mabapis sa kaya ko. Apoy na. Nganong dili pa man? Nganong mayon ra makaglami ra? Kanang gusto ko mag-give up pero bag akong kasing-kasing dito gusto magsugot ng Unsa imong kabalakan nganong dili ka maka-give up? love na ko siya Master Papi. Pero ang dili nimo ganahan is Kanang mag-away may gamay nga butang. Kanang dako na kasi rin kanang murag lain dito siya maulit na sa Papi kanang maka-stress siya mga sila nga makasakit sa imo ba. unsay kaning gamay nga butang and then nahimong dako. Sa example. Butang na ko magsabi ka ng ingon siya kutawi ko kape. Tinga nang ibili mo siya makutawan mo sa kuwi ba kay kanang murag mawala sa mga huna. Okay, parang nakaligtaan nimo, nalimtan nimo. Oo, kanang And then nagdinta na ako. Din siya din kanang masukot na din siya ingana.
Nga din siya. Huwag ko nga pagkababae, nga na. Yung dugo na gid na. Lain siya maulit mo sa Poppy ba? Tay pa, wait lang. Pila po mo ka years, ani? Isa ka tayo kape na ni. Mag-asawa. Live-in ra. Live-in ra. Pero, karoon ako sa bukid nun. Time pa, okay ra sa imo mag-live-in mo? Oo. Kay? Ang, ubuan ba ko siya si Poppy eh. Lagi na kasi kung taon. Balagi nga naon sa niya. Okay, and then, unsa imong reklamo ron? Ha? Okay ra mo ka sa imong more kuan? Opo, katong magbiaging adlaw. Mm. Nag-away mi. Grabe kita mong away mas Poppy ba niyan? Iyang mga gipang ng sakit na bito kayo. Pero walay kuan, walay kanang istorya ra tanan, walay kuan, walay mga sumbag or kuan. Hapit gid mo sir, like, hapit gid magbulag. Pero walay kulata, walay ngana. Wala. Wala na yung anak. Kaya yung siya yung anak po. Hapit mo nagbulag, nganong wala man nagbulag, unsa may nahitabo? Nganong murag na agapan man? Okay, kanang to nagstorya mi, ningin gid nga kanang pinadalagi siya. Yan na din. Katubong nga tayo ba, gipangkampo na ko siya nga. Nang kabulo kapatid na po ako gikapoy na po ko. Hopeless ka na murag gibak di kay ko ba. Kung mag-something ka nang nainilaban sa ako nga, ayaw sa ka na magpadayon sa lagi. Kinsay nilaban nimo? Magkang nibali akong love dito siya murag nilaban ba? Kung masaya ha. Nainihonghong sa imo? Nainihonghong sa imo nga dili ingon na to. Pero sa imong self, feeling nimo kailangan pa ni ipaglaban. Mas Pepe? Sa imong self lang to nga desisyon. Walay nag-ingon. Sa akong kagalingan, nagini. Sa ko Pero kanang every time nga mag-away give me, niya kanang yung mga na-stress ako kanang sakit na kayo murag kanang magitumban na gid ko niya. Kata gid na tayo ko nga buhi na gid ko. Imo siyang giingnan ana nga hapit na ka mubuhi tungod sa iyang gipangingon. Ako na siya gignan nga. Kabuloy ba ito ka kanang murag natumban na gid ko nimo ba na. Nakaminos ka sa ako ana. Ana. Unya unsay iyang mga tubag sa imong pagkuan hisgot ana na ba siya giingon nga di na niya unsa ba? Ikaw siya ningan nga deserve do ko nun ako. Ha? Dili ba pag ingon nimo nga kabulo katong marag mag-ayos na bitaw mo? Na ba siya giingon about it? Ningon ba siya nga mag-usab na siya? Ningon ba siya nga sorry? Unsa ba yang giingon? Wala siya naging sorry. Ingon na kanang dapat to sa ako na kay ginabuhat do ko nun ako nga ingani ko. Tay pa, ang iyang gipang ingon dili tinuod. Pero kanang lain mo gud na yung nuna sa ko. Sabi ko murag di bali advance yung nuna sa ko aba. Advance mag-isip. Nganong nakaingon siya anang mga butang? Unsa iyang gipang ingon sa imo? Nga ikaw isa ka kanang kahit daw ko kanamin siya gay gulo tinuod gid na sa nga. Pero gahi ko gulo usahay. Okay, and then unsa pa? Ay kanang isa na gid akong kanang tingnan siya nganong ingon siya kanang dagan akong laki nga na Tinuod na dili. Pero dili gid siya tinuod mo sa Poppy. Muna imong gisakitan gyud maayo nga iyang giingon unsa pa may lain nga kanang sakit gyud gistanan kay dili mao. Ginapareha ko niya sa mga laing bahay bitaw mas Poppy nga napakuan sila yung laki kulang na lang magpa-display sa kilid-kilid anak bitaw mas Poppy. Muna iyang ingon? Kanang lain yung kuan sa ko aba. Sabiguro niya pareha ko sila yung bahay nga nangulog na yung laki dara. Pero ginapakita na ko siya nga dili jud ko pareha sila yung bahay. Taon ako na siya sa akin.
Gilak na nigid ko. Pero unsa may mas importante sa imo ang wala nimo siya ingna nga minus-minusin na lagi na kay unsa man did you work for it kaning gi-work out ba ninyong duha meaning kamong duha ang naningkamot nga sulbaron or mag-adjust sa inyong relasyon or ikaw lang ang nagkuan? Istorya naman naman sa tope. Mm-mm. Ako sige nga niya kanang magsabot mi dan niya. Once nga makaingon gina siya, words nga kanang murag, sakit ngiging nga murag asin, natumban nagig ko niya nga si, kanang murag nahurot na tanga pasensya mas sa tope. Murag, ako naging mabuhi gid ana. Pero samtang karon nga kaya pa na ako, ulaban gid ko mas sa tope. So parang gi-threaten nimo siya nga bantay gyud ka kung mausab pa gani ning nga na di na gaya na ako kaya bulagan tanag gyud ka ana imong gingon? Ako siyang ginakuan, ignan gid ana. Oh, in his face gyud atubangay Ako na siya ginakuan gid then or text lang. atubangan gid mas tope. And then unsay ang response anang imong giingon mo na ang pangutana? Tingin na siya nga dili na ligin niya ko ano niya nagwaton. Wala ba siya ningon nga maningkamot siya? Wala man to mas tope. Niingon lang siya nga di na lagi ko ana na lang. Oo, mas tope. So kanang ang gusto mo ginako sa mas tope is kanang buhaton gyud dili kay istorya bitaw. And so far gikan atong nag-ingon mo, nagsabot mo, so far iya bang gituman? Wala na ba yung mga problema kaayo? Magmatuman na po niya pero mas tope is na problema na po ko sa iya. Lahi na pod. Okay. Gamay raman nun nga kuan kay karon hindi ginako siya na kontak. Wa kabalo basin kuan. Nawala iyang phone. Pwede ka po mas nalubat to. Or lobat to or naguba ang iyang battery. Makaingon man ta nga, grabe basad wala naka-text sa uban. Basin wala siya ka-memorize sa imong kuan number. Wala ko mas tope. Pero ulati lang, advance po ka mag-isip da. Oh no! Pagani nag 24 hours. Siyempre, ingnon lang din mo nga, nabalaka pa yung ko sa imo, ha? Ngano man ni, ano ba? Dili ka, mingon din ka, ay, nanakilain na, nanakay ko ano, advance, mag-isip. Oh no! Ay nga naigusto ano mas tope. Sa bago kami nag-sarap to rig. Lagi, pero naman yun ang tentasyon. Ikaw, natintal na ba ka sa uban? Meaning, naabay ka tintal sa imo sa una? Naagid na sa ka ng action bitaw. How did you, kuan, giunsan nimo pag-overcome sa temptasyon? Ako'y kapalayo mas tope din ang attack ginagusto ko na is nakoy bana na Unsa to? Ginatatak Hello? nimo sa imong isip nga. ginatatak na gusto ko na nga nakoy Paris, nakoy bana ninyo ko so dili ko dapat gid magpakuha na temptasyon. So imong gibalibaran ang tao nga magkita-kita mo ana. Oo. Kanang bitang murag magpa-flirt sa imo na. Yan ako naging mismo ningon nga. Ayo ba ninyo mangkuin ako'y anak mangkuin. Unya wala na dayon. Wala na dayon. Siya ka ha sa mga tentasyon niya nag-share ba siya? Ay siya giningon sa ako nga kanang ko nang murag kadul-duol sa iya ha. Pero parang ginabidangan ko na siya ko. Sige ka sus magpakuan di ka nang kadul sa mga bayan at panabae bito ilubog gina ko nagbuhi ako siya kuan. Pero unsa man na binuang na or ingana gyud ka kakuan? Sige binuang rin ako mas kasi. Mo ba? Pero kakahadlok siya. Na magatawaran na siya mas kasi. Okay.
Pero naman ko salik siya sa papa. I know nga, kabulo ko nga dili na siya magpadara sa kuan tentasyon. Mhm. Sa imong tanaw nganong na hopeless to ang problema ni Becca og Lucas? Kinsay sala ato? The first place, I think si Rika ang nice. Si Rika, Becca. Si Becca. ang girl, lagi po sila to, ang girl, Mhm. Kay kay kanang na fall, kanang gipangita niya sa lain laing tao. nga dapat dili. Di basta gipakita, ginapag, na, nakita, siguro, Na kanang, nauntol. nakita niya sa laing laki, Mm. ang dapat niya makita siyang pares. Mhm. So sala niya? So, naagipon siya sala, pero mas nakugit ang sala sa laki. Mhm. Nganong nagpadara siya sa tentasyon din, napaginitabo sila tong yang idala nga ba sa iyang balay. Ma-forgive ba nimo ang imong bana or ka-live-in kung ingana ang may tabo? Para sa ako, Master, is pa-forgive pa na ako, Master. Mhm. Kay Kanang, mo ba nagingon nilang na kanang forgive is loving. forgiveness is loving and unsa lugar na kanang hatagan nimo siya second chance. Oo. Mm. Kanang, di ba nga, everybody deserve a second chance. Mhm. So, dapat mas ipaibabaw na to atong gugma sa isa ka tao dili kay ang kaulit. Oo, tama no. Ang pagdumot. Love gyapon. Oo. Mm. Pero kung itong utrohon, di na mayo. Di na mayo. Ayan, Okay. kay kadua Ganap naman siya naman. naguna-una, di ba? Oo. Meaning mahabit na niya, lahi na po, di na po na mayo. Pero kung makita ang lugar nimo nga sincero, mo lugar to, pwede gyud nimo ikuan. Labi na magdalag flowers, tapos maningkamot gyud magsinggita. Ano lugar? Gyud. Sis. Wala pa na kay nganay mong bana sa imo? Wala pa. Wala pa kanya gipagtanggol o gipaglaban? Mag sa una. Sa una. Gipaglaban niya ang inyong love sa usag-usa. Taas kay kag hair jack. Kikiling. No, ay kikiling. Ay Nadia. So ingani gid inyong team song siguro. Basta kasama kita, lahat magagawa. Wala nang hamakin pa, basta't palitagin sa imada. Anyways, salamat kayo sa imong pag-share ha. Nabakay advice. Nakay advice sa mga babae about sa temptasyon, sa man imong advice. Para sa ako, ang advice na ako sa mga bae dara, samot na sa mga minyo, di kasi sa mga anak, di kayo nagiging mo sa tentasyon din. Islog gits mino na pamilyado mo, kay kanang sa pinaka-iliwitan, sa inyong pamilya, may bumabalik. Dili makara sa inyong nakuha ninyong tentasyon. Nga uwag lang. Ngayon na ba ng uban nga dili kay love man? Love ba day ng exciting ra ang imong na-feel? What if ka mo na pa magka-problema? Kaya sa ka kay di na exciting. Diba? Ang love man good. Katog yung kanang ups and down, makaya gyud nimo nga dili nimo kaya nga dili siya imong kauban. Mo nang love. Successful mo, na siya. Pero kung naamo sa down moment sa inyong life, naapod gyapon siya. Munang love, naapod gyapon ka dapat sa iya. Sige na, kay basa na kayo. I-greet na yung mga friends. Or mag-request ka. Great lang kay Master. Mag-greet ko gusto kong banaran si Arnel nga
wala gid na ako na contact. So, unta natulog ka na karon, wala ka naglaglag. Pantay ka lang. Then, sa kong amiga dayon, yung si Jaina, o sa kong igsoon dayon nga, to asa Cebu na assign, then sa kong kuya nga nasa New Zealand, sa kong mama din, papa nga nasa palay karon nga natulog na po. At sa kong anak din nga nasa utapin nga nakaguk na sa kong gugalingan din na sa. Sa imo dayon. Yan. Saan man na to na? I-greet ang self tapos i-greet ang DJ. Style sa buda. Hanggang salamat. Wala na akong nailan imong ngalan. Si MJ. MJ. Hello, MJ. Sige. Salamat, MJ. Salamat mo, sir. Bye-bye. Hello, goodbye. Hello, goodbye. 12:04, mga pamilya. Wala na tayong igong oras. It's time for me to say bye. Sa mga nakibilar sa ato karon, if ever na amoy mga lessons nga na-learn tonight, paki #Dear MOR Hopeless na lang na diha sa inyong mga FB, and then space ang inyong mga learnings, no? And then in that way na ma-learn ang inyong mga friends sa imo, labi na katong ga-follow gyud sa imong FB. Na sila ma-learn ang unsay imong natun-an karon, matun-an pud nila, di ba? Pwede ra gani walay #Dear MOR na. Pwede ra inon lang nimo diha nga nakoy na learn tonight. Dapat di ay blah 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 ana. Okay? Mas maayo ng mga learnings ug mga inspiring nga mga quotes ang atong mga ipang post diha kaysa sige na lang tag reklamo sa world. Nga dili perfect ang atong kuan live nganong ana ang gobyerno unsa naman ang inyong mga ipang post diha. At makapa-inspire para hopeful ta permi dili hopeless, di ba? 12:06. This is Master Pope saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumcomment. Bye for now. But see you again tomorrow, August 9, Siyempre, same time. No? Alas 10 gyapon ang Dear MOR. Pero, ang MOR University, alas 8 na siya magsugod. Tomorrow, ang atong episode sa Dear MOR is #Dear MOR. Katulad, eto na ang teaser. Dear MOR. Hindi naman ako manluloko eh. Baby, hindi ako katulad ni mama at nila ate. Hindi ko naman gagawin sa'yo yun eh. Abangan mamaya sa Dear MOR. #Dear MOR. Katulad. Hala. Kana bitang i-compare ka kung kinsa imong mama or sa uban ba? I-compare ka sa uban o imong malaging papa, ingana o ana. Nang gina-compare ka nga parehara mo. Mao nang #Dear MOR katulad ang atong title. Aba, tomorrow yan. Sa mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay. Kay mo kiss na ko sa inyong mga ilok. Ready? I love it. Now leaving you with a quote. Gikan sa title natong #Dear MOR Hopeless. Wala na'y mas sexy pa sa tao nga makaatubang og temptasyon ug matured nga muingon, wala ni pulos nga ipuli nako kung unsay naa nako karon.